Sanjon, ingon, hello guys. Ingon na ba, hello guys. Oh, bawod. No. Oh. Balod lagi. Daghan na po mga manok. Uy, natanawa, daghan kayo mga manok. Manay apin video. Na manok na pula. Sa sunod ra ko muligo, sa sunod. Uy, baka iso naman yung uli. Yawan, ingon na. Hello guys. Sige na, ingon na. Hello guys. Hi guys. Ingon na hoyo. Daghan kaayo mga ere. Brown nga ero kay nagpoyo behave. Brown og puti nga ering. Paglinog ba? Hello guys. Patang linog. Hi Linog ba guys. sa Oktubre ka na iko ang buhol? Oo, 7:59. Yan ang napon. Dili pa mo bay. Kung abangan ito si Pray Pray, sa ano ko siguro na ito sa tubig, kung ano yung kapsang. Ligoy, mo lang. Masaya ro din lipot. Hindi kay. Nasti ba ang kara siwa pero lagi ko. Bawal kay oh, di highway. Oh. Hey, ikaw ano na sa kuan? Ang mga kuan Hey, kuan na. Sulfur, ron na. Ang mga side kara na mag-buwat diri. Mura dawat na ba? Mana? Dami man ay mong iyon. Dami.